everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Makings of the fearful speed. Gawa ng kusog. Gawa na. Na naman ang kapaw ng kayo sa palibot na linasang. Mili pa kaganina. O salamat. Kaya ako mugay. Huwag ko mahimong estatwa. May ganikini anak ko ang kwintas. Kukuha mawala. Unsa na itabo sa mga tiin? Ano ba na? Kadagin ako mga tiin. Dili! Paingon ako mahimong estatwa. Kapag niya sa kundugan ang kwintas ka, gihatag nila ni Hipular og Ningning. Bitin nga nilikos ako mga tiil. Nawiran ko ka ng mga tail. Alam di ka makahugod ng korason. May tingo ka, bitin. Kinsa ka? Sira ko salim. Mangutan na piyo ka. Titego ka buhian. Ako di naman makuha si Prinsesa Hestia. Kamaw ka doon si korason. Dili kagihapon makapugong na ko. Ni ang sundang. Tagod-taguron pa ka. Animal, kitagod-tagod na akong pagkabitin. Nakabalik na ako sa kung naandan kong bayon. Hay naman tos luminos. Pangitaon ko siya. Kinahalan nga, di niya makuha pagbalik si korason. Ana ako rason. Abdi na gid ang pultahan nga atong agian paingon sa atong dapit, Prinsesa Hestia. Gunitan ko ikaw. Dili mo siya mada! Papagan ko ikaw sa imo tinguha. Korason! Korason! Nahibaw kong dili ka sa mortal, luminos. Immortal ka. Mahimo magsabot kita ba tungod sa atong kadaugan. Adto kita mo dapig ni Bertagos. Dili si akong Diyos. Dili si akong hari. Nahisupak sa kabubuton ni Diyos ang inyong pagkadautan, ang inyong tumong, nga laglagon ang universo. Dili malaglag ang universo, luminos. Hinuon, sa kupon lang nato sila. Dili ko mo konsentir sa inyong pagkadautan, Alastor. Korason! Korason, pagmata! Korason! May nagtawag sa tungan. Ako, Korason! Luminos! Ako siya! Amo si Prinsesa sa hari sa Hercalia! Dagan, Korason! Dagan! Luminos! Say! What's that? Day! Ay! Ay, saban day lang! Gubat, day! Naigubat, day! Saban, day! Hay man, naigubat! Why gubat? Pero to asa Marawi, to ay gubat. Ay, gubat, tana, ato ta. Ato, why gubat din he? Gubot ra. Ha? Gubat! Nganong gubot man? Wasay, kusog kayo akong batch akong dughan, say. Ha? Yang akong una-una to aras atong anak nga hilaw, kangdong luminos. Onsa! Gikulbaan ko ang naguna-una sa atong anak nga hilaw, say. Tinanggap ba ya to nato, bisan og dili gito nato anak, di ba? Nakuyawan ko, say. Akong nakita sa akong una-una nga namatay na si Dong Dominos. Kanindot, God! Mas main na... Tap- Onsa! Onsa pagyan! Maday! Onsa! Mga onsa! Ayo, sige, karaan dia sa'yo, ay. Day. Kuyawan ko sa kong dambul, Ay, say. ay. Pamaong nakamata ko. Say, pangitaon na to sa lasang atong anak nga ilaw na. Ada. Masikon sa'y naitabo ato. Damgo raman ka to, day! Di mo na tinuod, bali man ang damgo! Pero wasay. O di mabali ang damgo, ang imong utok mo'y mabali, day! Duka pa kay ko, day. Ay, balik ko katog, day. Ay, og man na to pangitaos ng luminos, day, irang. Matog na ta! Haring Alastor, abli na ang portal paingon sa atong planeta. Apan, nakuha ni Lumino si Prinsesa Hestia. Nakuha ni Lumino si Prinsesa Hestia.
Paskis lang nakapanagan. Umisuot sa kagawayan. Hangtod nga wa ko na sila ikita. Unya, unsa man na to ini? Nagmagahi ka si Prinsesa Hestia pagkuyog ka na to balik sa itong panahon. Pwes, gubon ang ilang kalibutan. Ha? Unsa imong plano? Ganina ra kitang dinagan, Luminous. Napagyapon kita sa dili sa lasang. Kadang lang makakita ang kataguan nga dili og dili makitaan sa mga kaaway. Og asa kita tago? Kinsay makatabang na to? Dili ordinaryo ang atong kaaway. Usa ka immortal si Alastor. Managsama kitang immortal korason. Oh, unsa? Oh, Korason, ngano mihulog ka sa pagdagan? Luminous, Dili ka angay mo mahunong sa pagdagan, korason. Maabtan ta sa nagukod ka na to. may gisulti ka kaganina. O gusto ka kining klarohon, Luminous. Unya na korason. Dili pa karon ang panahon nga magsulti ta bahin sa atong gigikanan. Luminous, Dali na. Managan ta. Dili ta mahunong sa pagdagan hangtod nga makakita kita kataguan nga dili ta makitaan sa itong mga kaaway. bisan asa ta manago, Luminous, makit-an kita ni Alastor. Tungod kay may gahom siya. Tungod sa kalabiran niyang kwintas. Dili kita magpakawa sa paglaom. Dali na. Dali na, Prinsesa Hestia. Oh, kitawag ko ni mong Prinsesa Hestia. Hindi Indor. Mirba Babalunya. Hugor di Agaris. Hala. Naan na sila haring Alastor. Nanggawas na sila. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.